Patay ang rider o backrider human mubangga sa likod nga bahin sa cargo truck sa Manhuyod, Negros Oriental. Nahitabo ang insidente sa National Highway sa barangay Alingalanan, kaganihang kadlawon. Dead on arrival sa Bais District Hospital ang rider ug ang 66 anyos nga backrider. Angol usab ang laing backrider nga nagpaalim pa sa tambalanan. Sa investigasyon sa kapulisan, paingon sa Bais City ang mga biktima. Pag-abot haduol sa usa ka sugar mill, milahay ang driver sa early warning device. Ug dinhi matud pa nawala ng kontrol ang motorsiklo ug mibangga sa likod nga bahin sa truck nga niadtong tungura naglinya kay magpagaling sa gikargang tubo. Sa kakusog sa impact, nalabay sa karsada ang tulo ka mga biktima nga wala magsulob og helmet. Matud ni Manhuyod Police Major JP Dagami, kusog ang dagan sa motor ug nakainom usab ang mga biktima. Voluntaryong mitahan sa kapulisan ang 29 anyos nga driver sa truck samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa maong insidente. Technically, sir, na hulog ana, sir. Murag nibangga na gid sila sa likod. Stationary raman siya kay actually palargahay na ta sila